Sige bro, maigbe bro. May gabi. Unsa may ato ikalagad? Musta lang sa tanim mo kay pwede Wala kay igret, mga musta, wala kay igret. Akong i-greet ang tanang mga kuan, mga listeners nimo. Den mo request pug kag song. Request ko kuan. Dahong laya. Magkita ta sa langit. Moingon mo request kag magkita tas langit, dili ta magkita sa langit kay lahi man yung padulngan, impierno man. Naa sa inyo ang libro nga mga Sabadista giyod-yod og impierno nya magkita tag langit, binuang. Ayaw mag-judge po. Unsa ay pag-judge sa inyong libro na? Nya mag-judge sa unsa binuang kadiha. Ang kitas langit ha, asa mang langit. Sige lang, basta magkita tag langit. Ha? Basin biya. Nabay sa Badistang na langit? Nabay sa Badistang na langit? Wagay katolikong na langit. Asewa. Mudahan. Be, aman mo basa be? Kanadeng gipadayag kapitulo 7 bersikulo 9 ang deklarasyon sa Bibliang Protestante Katoliko man na. Binuang. Ewa mo sa Badista lo. Tanawa ko basahon ako ha para makaingon jud kag legit ning ato ba. Basin adto ra tas panganod magkita ani kay gaabot ning atong helicopter o eroplano ba. Magkita tas langit Brad. Kita gid ay tuas panganod. Magkapadong Brad, padong Magsibo, Conventions Catholic Pitipinder. May gidangat. Naglaro kayo? No? Ang ikatulo nga timaan sa simbahan mao ang Katoliko. Gikotlo ang gipadayag si Tinoybe. Nya asa may sa Badistana. Akong basahon ha. Nindot ba gani? Dili ba ani Katoliko nga Biblia, Global Study Bible. Basta 66 book ra nya wala imprimatur, not Catholic na. Basahon ako ha. Ilang mga pamahayag ba? Ningon man, while the above three mark of the church are observable, action that belongs to every healthy expressions of the body of Christ. 4, more characteristic of the church are identified by scripture. These characteristics have less to do with what the church does and more to do with what the church is. First, the church is one, isa lang. Gamit sitas, Ephesians chapter 4 verse 1 to 5. It is called to express the given unity of all believers in Christ by its common faith and mission, despite the multiplicity of local churches and denominational polities. Second, the church is holy, balaan. Kutlog sitas, Ephesians 5:27. It is set apart by unto God, which in turn places a moral demand on every Christian to live a godly life. Third, the church is Catholic. Sitas, Galatians 3:28. Revelation 7:9. It is a worldwide, geographically and exclusive theologically, assuming faithful adherence to the whole counsel of God as revealed in the scripture. Fourth, last. The church is San Mateo 16:18, Acts chapter 1 to verse 2 to 3. It is founded on the authoritative teaching of the apostle and it's faithful to the apostolic mission of being sent into the world with the gospel. Third is Catholic. Amay sa Badista, uya mo. Ya, tama na, tas katawaan ni Ron. Na. Revelation? Ha? Revelation, asa to? Revelation 7:9? Revelation 7:9. Ato, Pinadayag City 9. Nya, tama na, tas katawaan ni Ron. Basaho na to sa original nga
pinulungan abay Katolik dire. Unsay original nga pinulungan? Greg. Naba kay sa Brad. Naba kay original nga Grego yung manuskripto? Dili. Ay sa akong pangutana ba ingon man ka basahon Diyos original. Naba ka gaghawid ba kag original nga manuscript diya ron? Dili manuscript. Original nga pinulungan. So original nga pinulungan Grego dapat na kay manuscript nga original. Kay original na manuscript Grego man. Bano? Ba nga manuscript Ayaw lang sa gamit ng Grego Brad kay wala man kay original manuscript nga Biblia ang dala. Ayun na lang sa gamit ana. Dili. Are mo god, ay mo gipang basa nga Biblia para ra pud mo. Dili, unsay para nimo? Unsay para nimo nga di man ni para nako kay para protestante man eh. Unya dili man eh, Brad. Ang kanang Revelation City 9 diha nga naay mga taong nakita ni San Juan nga walay makihap, nagbistig puti, bitbit palwa, gikas lain-laing nasod banay pinulungan. Gilarawan din as protestante nga mga Katoliko din na. Dili ang Katoliko ay naglarawan, ang protestante ha. Wala man kumayingon ni mabasa ba diha ang Katolik anang gipadayag City 9. Basta mo na ipaglarawan. Sama bitaw ninyo. Kanang moingon mo ba nga mga Sabadista man na. Nya na day Sabadista sa original Grego ang mabasa na. Wasad. Oy. Murag bintaha ning Katoliko kay nagyoy biblical scholar, Bible scholar nga ni pahayag nga kana siya Katoliko ang inyo wajud ya mo. Wag day. Pamukong na lang, Brad. Mananggi lang tag mais ni Lulong ani kay murag sanggion do kitaw-taw naman tong mais Lulong. Diba, katong atong gi-chat ganina. Oh. Ay, about Sabat. Actually, Brad, about Sabat. Kung juga nga ang Sabado adlaw igpapahulay gyud. Sa mga Hudyo na. Wala man tay so kanang mita, Brad. Ayaw pagsaligan ng mita kay wa mo laban ni mos mita ganina. Giingnan bitaw kanako tanawa. Kusog kay kahing tuong mita kay naay sa pamino sa kusog kay kahing tuong mita ganina no kay naay Sabado nimong nabasa. Kuno adlaw igpapahulay Sabat. Pag abot dito sa result ni mita kisay gatukod sa Katoliko, niingon mas mitag Kristo. Ang action lika si Mang Gastapik, Brad. Si Mang dai na nga ako lang nang giprohiba nga ang mita walay gidapigan. Dafa kanito kag mita asal man ang giingon yung Biblia alo mo. Wala day mo nagpareho ni Juan, Father Darwin, si Darwin angkon man nga ang Sabado igpapahulay. Mao lagi nga muminaw kag video ni Father Darwin dili putlon parang inyong pagsabot di sad maputol. Ningos Father Darwin wala tay problema Sabado para nas mga Hudyo. Pero pag abot sa mga Kristiyano mo bitaw ningos Father Darwin nga pag abot sa mga Kristiyano manabanaw ang atong Ginoo wala na bisan isang apostoles nga nagbalaan og nagsantos anang Sabado. Iwa man na ninyo tiwasag og tan-aw gud. Ang inyo lang gud kay makaingon lang gini basta nalay Katoliko mingon Sabado adlaw igpapahulay. Hoy, sa may Sabado adlaw igpapahulay ti sweldo man na. Anong nagkaingon man ka nga human sa pagkabanaw ni Ginoong Hesus walay apostoles nga nagsimbag Sabado. Klaro kayo naong naamang gali nagsimbag Sabado, Brad. Walay problema na. Wa man ta makiglalis anang naay mga apostol nagsimbag Sabado. Kasi may nakiglalis mo nga simbahang Katoliko. Ay nasa simbahang Katoliko na manggali simba kada adlaw. Alis mo ta nang manimba pa manggali mi og kanang manimba pa magalimig Sabado sa hapon anticipated mass kung namilakaw og Domingo para makasimba lang jud. Ikaw sad kay. Simba na lang sa kay murag natulong ko na. Ha? Perting tunong nga kayo. Kung ba katoy mo ang adlaw ipapahulay alang lang sa mga Hudyo. O naa sa kuan, naa sa Biblia na Deuteronomio 5:15. Mangutana ko nimo, isitol daw nang sa Marcos 2:27-28. Nga O sa Hudyo ra ba ang kanang giingon di ana nga ang adlaw igpapahulay gihimo alang sa tao. Kang tao nga gisgutan, di ba? Bright man ka Griego no.
Ang tao nga gisgutan, ang term tao nga gisgutan diyan na sa original nga pinulungan, anthropos, dili panta anthropos. Kung moingon tag anthropos naka-refer, paminaw sa. Maminaw lagi kugi kay mo ngutana nya dili man kugi maminaw sa explanation. Unsa naman ni? Sa Griego nga pinulungan na gitawag nag-anthropos. Dili panta anthropos kay moingon tag panta anthropos tanang tao. Pag moingon tag anthropos naka-refer lang nas mga tao nga mga Hudyo. That's why kay ang kaistoryan minos ba? Ang kaistoryan ni Kristo na dili biya mga Pinoy. Di pod mga taga-Amerikano. Hindi mga Hudyo kinaa sa Jerusalem ana. Natural moingon sa ang adlaw igpapahulay gihimo alang sa tao. Wala buhata ang adlaw basahon na para maklaro ta sa Biblia. Wag ato klaron kay imong pagsabot bitaw kay ano sa man imong pagsabot nakabasa lang ka kuan tao iya mo apil ka ana ilabot nimo ana. Wala panalitan karon og makabasa kag tao diyan sa Biblia apil ka nya naa mas Biblia Roma 3:4 ang tanang tao bakakon apil sad ka. Mo ingon jud ka wa milabot ana brad. 2:27 basahon na to. Wala gani basta mo di mo pabor manghinaw. 2:27 mingon si Jesus. Ato sa ning iatras brad kay murag kuan man eh. Diarta sugod sa 23. Pangutana may tungod sa adlaw igpapahulay. O saan niya na kaadlaw igpapahulay, miagi si Jesus ug ang iyang mga tinunan sa kaumahan sa trigo. Samtang naglakaw sila, ang iyang mga tinunan nangutlog uhay sa trigo. Busa ang mga Parisiyo miingon kang Jesus tan-awa ra. Supak sa atong balaod, kining gibuhat sa imong mga tinunan sa adlaw igpapahulay. Supak gidi ay nagsupak-supak gidi ay. Si Jesus mitubag, wala ba kamo makabasa sa paminaw sa gabasa pa ko di makaminaw. Si Jesus mitubag, wala ba kamo makabasa sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya ug ang iyang mga kauban? Misulod siya sa balay sa Dios ug mikaon sa pan nga gihalad sa Dios. Kini nahitabo sa panahon nga si Abiatar mao ang labang pari. Abiatar mao ang labang pari. Sumala sa atong balaod, ang mga par lamang mao'y magkakaon ini mga hinalad. Apan si David may kaon ni ini o giya paganing gipakaon ang iyang mga kauban. Mingon si Jesus, ang adlaw igpapahulay, bawo na ning 27 no. Gibuhat alang sa kaayuhan sa tao. Wala buhata ang tao alang sa adlaw igpapahulay. Naman ay 28 ay lagi putla. Ikaw mahilig kang putol-putol. Ang gingon da, pamina sa dara, sa tagaan Tagagusay. Sa verse 28. Bosa ang anak sa tao mooy magbuot sa angay buhaton bisan sa adlaw igpapahulay. Tagaan ta kag analohiya para masabtan nimo ni. Kaning gingon ni Kristo nga ang adlaw igpapahulay gibuhat alang sa kayuhan sa tao. Wala buhata ang tao alang sa adlaw igpapahulay. Og sa analohiya pa na, gibuhat ang sapatos alang sa kayuhan sa tiil. Wala buhata ang tiil alang sa kayuhan sa sapatos. Entonces, mao nang naatay katungon mo pili unsay brand nga sapatos imong paliton. Pili kag Nike, bahala na ka. Mupili kag Pila, bahala na ka. Mupili kag Adidas, imo sana. Muna sa verse 28, busa ang anak sa tao mo'y magbuot unsay angay buhaton bisan sa adlaw igpapahulay. So na ni Kristo ang pagbuot ana. Mo nang si Kristo kasaban Dios mga Hudyo kay gasupak-supak man siya. Kay si Kristo man day nagbuot ana no. Mo nang bubasa tag Biblia, tanawon ning Biblia. Mga footnote sa Biblia ang Kristohanong katilingban nga gamiton pag-ayos mga Sabadista kay na kunoy nabasang yawa kuno ang Katoliko kaliwat bitin. Tanawon na to ha. Kaning footnote sa Genesis 2:3. Gibago ni Jesus kining pahulay pinaagi sa iyang pagkabanhaw sa adlaw human sa Sabado. Mao man gani nga gipili sa mga apostol ang Domingo isip adlaw sa katiguman sa mga Kristiyanos. Samtang ang Sabado gigahin alang sa mga Hudyo nga wala mo tuo ni Kristo. Naapil ka ani kung tuong Kristo kay Sabado man ka. Oh, napay laing footnote dire pero dili sa nako basahon kay basig napakay paluap pangutana, go ahead. Paluap na ko pangutana. Sige.
ingon nga Greek word sa tawo nga anthropos. Karon pangutanon ti ka, unsa may meaning sa anthropos kay? Pag moingon tag anthropos dili tanan tao. Namon koy kuan na Brad, namon koy kanang libro diri nga Strong Concordance of the Bible. Anthropos ray nakabutang dia, anthropos ray nakabutang dili panta anthropos. Pag moingon tag anthropos, paminaw sa ba? Pag moingon tag anthropos naka-refer na sa tao pero dili tanan tao. Kay walay bisan isa ka buok version sa Biblia ang imong mahatag nako karon nga nigingon si Kristo ang adlaw ng igpapahulay gibuhat alang sa tanang mga tao, tanan, all people. Wala tay mabasa ana. Sige, mabasa ko pangutana dayon. Kuan ako kana pahuman apod ko. Matay Brad. Para Nalibog ko ani ba? Nalibog ko ba kay halos kada sa badista akong maatubang arig maistorya. Adlaw ng igpapahulay ra may paborito. Murag pahuway ra. Murag pahuway ra may inyohang paborito, Brad. Delikado makantahan ta ani Brad. Pahulay nga dayon ihatag. Dili sa tubaga sa kung pangutana o kung ini pagbuguya gini mo. Sumuha naman kay ning isyuhan ning adlaw ng igpapahulay. Suman ka kay mga katubag, tubaga sa alagina. Natubag, okay, tubagon ako. Sa may pangutana. Follow-up na kong pangutana. Nga wala sa kuan, sumala sa transliteration anang kuan Greek word nga tao, anthropos na siya. Ang bot pasabot human being. Pangutana ko nimo, ang hintil human being dili. Human being siya pero walay labot ana kay pag ingon tag human being dili man all. Nakare paminaw sa why sa isang sapaw kay wala ra bay mananapaw sa langit paita. Ikaw. Mahilig jud kag sapaw-sapaw ha. Migo, ay sapaw-sapaw migo. Naminaw ko sa tubag nimo migo, paminawa. Naminaw ko sa pangutanan nimo, paminawa sa kung tubag ha. Wa pa man ko mahuman. Kay kung di ka maminaw nako si Kristo ang yawa nakigistoryahanay, naminaw pag ay yawa. Ikaw di ka maminaw, labaw pa ka sa yawa ni ba nawa. Ita. Kani maabot tag baboy aning trabaho aron. Awan eh. Baboy may ending ani. Kaon ra magpahulay niyo paborito. Kaon, pahuway. Oh, human being lagi ng mga hintil, watay problema na. Bisag ka ng mga satanismo, human being man Japon na sila ka ng mga religion nga satanic. Ang mga membro ng mga tao, human being ra Japon. Pero wala lagi labot na nasgingon nga human being ka istorya ni Kristo da mga Hudyo ra na. Sam taong goy. Lagi. Wasas ako, patiwasas ako. Aw pa ka na human. O pa ka na human. Wala pa. Aw pa di ay. Bot pasabot kay ning adaptar man ka nga human being di ay. Ang magtil bot pasabot nga duna pud tay responsibilidad nga mobantay sa adlaw ipapahulay. Way labot. Ang human being ra bang nga anthropos? Okay. Doon na batay responsibilidad. Doon na batay sa paminawa. Doon na batay responsibilidad nga mobantay. Wala pa ko nahuman patiwasat. Okay, go. Mas sinners kay nag-live ka niya sa pawan po ko nimo di na magkasabot sila. Okay, go ahead. Akong ipasabot nga ang human being nga imong giadaptar ingon nga mga hintil human being but pasabot apil sa bantay sa adlaw nga igpapahulay ug wala kay mabasa diha nga diri sa pulong nga anthropos nga Hudyo ra na siya. Diba? Unsa may Brad? Akong pangutanag clarification lang Brad. Unsa may kalainan aning anthropos ug panta-anthropos? Wa ko kabalo kung sa imong anthropos nga atong gisgutan dinhi. Lagi ba unsay kalainan anang panta-anthropos ug kining anthropos? Ayaw sa pangutan. Sa clarification rin ako clarification naman kay di ba imo manggong ikuan gud nga ang anthropos kono all human being. O sa may kalainan aning anthropos ug panta-anthropos?
wala man ko nagisgot ng panta anthropos. Lagi ba? Ikaw raman. Anthropos man ay gingon diyan no. Namay panta anthropos. Kay ba ka unsa ning panta anthropos? Ang akong giingon nimo anthropos raman diha ra gid ko mo dwell in. Mo lagi. Pero ako lang klarohon unsa may kalainan aning anthropos ug panta anthropos para masabtan po sa to mga viewers. Kay kugi kay kahinggamit ganina original manuscript pero akong pangutanon kanako aning gingon nimo original manuscript. Unsa may kalainan ning anthropos ug panta anthropos? Ikaw unsa man din ako'y nangutanan nimo. Be unsa man din ang wa kay baw. Gamit-gamit ka Greko nya wa ka kay baw no binuang. Ay. Gamit ang akong gigamit kana ra po nga kuang gipangutan nimo. Di sa. Ikaw may Di ba kugi ka kaingon nga atong gamitan nag original nga pinulungan. Sa ato pa day Grego. Dili ko sa original bitaw ng anthropos. Lagi kanang anthropos, wala tay problema na. Kanang anthropos ug panta anthropos nana sila'y kalainan. I-define ko no brad unsa ning anthropos ug panta anthropos. Pero basabtan ni sa atong mga viewers karon dere. O ikaw lagi tubag ana. Akong pangutana, akong tubag, minuang na. Hural na lang kay aron matubag na to ba. Hural na lang. Brad, wa jud koy kalibutan na brad. Ikaw na lang sa explain. Ano ba di kay mag-pass if nga. Huy, Ginoo ko. Mo akong lingon nimo na diri ko nagdwell in sa anthropos nga. Mo lagi. Wala tay problema, Brad. Wala tay problema anang anthropos kay anthropos manggid diha. Wa gid tay question ana. Nya kay namay panta anthropos. Unsa man ning panta anthropos nga pinulungan? Di ba Griego Japon na? Unsa may meaning ana? Asa man ka anthropos di ay. Unsa na wa di kay bawo ni. Asa Gagamit-gamit ka Griego nya ba kay bawo binuang na. Unsa man ning say wala nakabalo man ko ani kung gigamit. Nakabalo magagabi unsa man ning panta anthropos. Labon ra baging di ba imong panghinambog diri sa kong chat debate ta. Gamit Biblia alon, gamitan pa Griego Hebro. Nga pangutanon ka nako. Unsa may kalainan ning anthropos ug panta anthropos? Kinsa gamit din ang panta anthropos? Naman nas Griego ng panta anthropos. Nanas Griego nga pinulungan. Greek term na siya. Define ko no. Unsa may panta anthropos? Unsa po ning term anthropos? Ang anthropos lagi akong gi-define. Lagi anthropos gi-define. Kaning panta anthropos unsa man ang definition ana? Na wala ko kabalo ana. Napatay paita. O saksi mo ha, na isa baristang wakahibaw. Si Bilyabir bitaw gipangutana si Bilyabir ba siguro to? Katong debate nila ni Juan ba, ni Brad Stalwart nga si Argesino may nangutanan niya. Unsa may nakasulat sa San Marcos 2:27? Anthropos o panta anthropos. Tugan taon tong ilang debator. Anthropos man na. Di wa. Ang panta anthropos gani sa Binisaya pa na all human being. Pag moingon gani tag anthropos lang, human being rana. So pag moingon tag human being, ayaw yapil to mga hintil. Although human being man to sila pero wala to sila labot sa pag-observe ana. Kay kaistorya ni Kristo anang tunguda mga Hudyo lang. That is why kung mudagan kay Old Testament kay mao man na inyohang basihan na ng nasa Old Testament mo gamit-gamit ana. Mo nang hingon di ana sa Deuteronomio 5:15 nga atong basahon ha kay para makaibaw ka no. Wa tawo ni kaibaw niya paggamit-gamit og Griego mura pug ginsang mastira Ginoo ko. Mura gapapiling scholar, gapapiling Bible scholar nakabasa ra isa ka priest nga Griego hingon nag scholar na mi. Jesus Ginoo ko. Ibutang isa sapaw. Atong basahon ni. Isa lagi ang moingon tag anthropos human being na pag moingon tag panta anthropos all human being panta anthropos sa Griego. Wala may panta anthropos dia so dili na all human being. Ay pasok na imong hintil. Unsa magang. Ana atong basahon na. Deuteronomio 5:15. Hinumdumin ninyo nga ulipon usab kamo didto sa Ehipto. Kaning term kamo apil mo na. Mga Hudyo ang gingnan na. O gipagawas kamo, kinsa maning kamo mga Hudyo. Way labot ang mga Amerikano ug mga Pinoy. Kataka aron kada.
Nga inyong Dios pinaagi sa dakong gahom. Bosa gisugo kamo, samning kamo. Apil mo na, wilabot ana, wilabot ni Pinoy. Gisugo kamo sa Ginoo nga inyong Dios pagtamod sa adlaw igpapahulay. Apil-apil magkaana nga di magkahudyo, magkasuguan na. Nung sa man to? Uy. Unsa man ka? Nalingaw kay ko nimo? Nalingaw kay ko nimo ba? Maura ni sa barista ambugiro kayo. Ana siya gi debate tang do Bible along. Unsa man ni Bible along? Ya ding gibawi Bible along dili along. Sige, Bible along. Alalalala long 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 leng long. Nya, gamit ag Hebro o Griego. Di pangutana na ko sa ning panta antropos ug antropos wa ko kay ba ana. Ayun sa gamit-gamit ana patuga-tugam day kag Dili. Karon ba? Sige, nahusay naman nato ni. Nahusay naman nato ni laing senaryo na sad. Okay, laing senaryo. Ayaw sapaw. Imo mo kung pagkauwawan diya sa daghang tawo. So, ikaw ra man ang nauwaw. Ikaw Brad, in the first place wala ka nako sa pawe. Nya ikaduha wala sa kanako paminaw sa ba. Ikaduha wala sa kanako pagkaulawi kay wa man kanako gipersonal dire magningon ko nimo nga dako kag mata papangigon ka maot kag naong hiwi kag ulo kana kay murag gipakauwawan jud kanako ana or imong mga personal nga mga baho akong gipang bulgar dire kana kay murag may kaingon jud kang gipakauwawan pero wa man ko gahisgot ana ikaw may nagpakaulaw si mong kaugalingon hinuon dire kay hingingon kang grigo-grigo nya udi kay kalibutan so ni Dili paminaw sa lagi. Ayaw sa sapaw. Sige, naminaw na ko. Go. Ako nang clarify ha. Wa ko gagamit anang panta-antropos ngano wala ka nakabasa ana wa pug ko nakabasa ana di ba wa man ko nagbasa ng panta-antropos ikaw may kadungag-dungag ana so, wala utana gay ko nimo asa nimo mo gani akong gipaklaro no basa ang antropos naman wa may diri panta-antropos but pasabot ikaw ra nay kadungag-dungag ana unya ako imong pangutanon mo gani Brad ani ako motubag ko ana wala ta magdungag-dungag in the sense kay wa man ko moingon nga naay panta-antropos diha sa Biblia nga kanang sa San Marcos 2:27 wa man ko moingon nga naay panta-antropos diha ang klarong istorya diha ana sa Marcos paminaw sa ba ang klarong istorya da sa Marcos 2:27 in Greek term anthropos rana usa may meaning og paminaw sa usa may meaning og anthropos ang anthropos human being na pag tanan na gali ang atong isgutan all sa in English pa na all human being that is why kung sa Griego pa na nga pinulungan panta-anthropos ako di man ko bright o Griego ba mo kay kabasa Griego pero naputin ni bawan gamay now walay mabasa diha nga paminaw sa walay mabasa diha nga panta-anthropos in short all human being ang naa nakabutang diha anthropos buti pasabot human being kanang human being nga naka-refer diha sa mga Hudyo na ikaw kay di man ka Hudyo nya gapaka-Hudyo ka gipadayag 3:9 basahon ta minaw sa karon basahon na to ha kay mga Hudyo sa po masakitan man kadayon samtang 3:9 San Juan nagingon basa ingon San Juan no kay kani nagpaka-Hudyo klaro sa di Hudyo gapil-apil ang adlong ipapahulay diya bahin ni anang pundok ngayon na Satanas sila nga nagpakahudyo mga bakakon ka na sila na disgrasya juga ni ron paita laing topic na sad sama ka nang gibungkag ni Kristo kay tagaan ti pero magiday barayta ani mo wa mo ko sa Brad ayaw jud ko ingna nga bright kay ko Brad ayaw na Brad kay ako jud ko manghambog dire sa ko ang programa pinaka bright kong Catholic Faith Defender naalam ko naibawan gamay ako lang ni gi-share di kay takabasa Griego sinunsam taong kahoy ngano kuan malikag panta lagi nga di man ikakabasa Griego ha nga
Ngano nakaingon magagpanta antropos. Okay, kay naaman tayo gipang basihan na nga mga Bible scholar. So ni-refer lang tas Bible scholar. Karon kay naka-refer man tag Bible scholar mo nang natay kay bawo gamay. Now, kanang giingon nimo nga makamao kang muhubad og Grego, makamao kang mubasa ana into a pinulungang original. Pangutana diha, gitagaan ba kag authorization gikas mga Bible scholar nga pwede kang muhubad og mo translate ana? Wala, diha ka basa-basa ana. Sam taong ka oy. Baboy na pod sa man, baboy na sa demong isyo. Ayaw sa pagali ka. O pagali. Katubagan ng kuan anang adlong ipapahulay. Natubag naman ako na. Simple as that. Mangutana pa kog balik. Okay, motubag pugog balik. Oh, tubag po ka balik. Okay, yung utana magagbalik, motubag kog balik. Si karon ba? Ang Ginoo nagbantay magsabado. Kinsang Ginoo ang gabantay sa Sabado? Kinsang Ginoo ang gabantay sa Sabado? Christ. Simba man siya sa Sabado. Oy, pasimbahon nimong Ginoo ng Sabado? Sa pasimbahon ug pabantayon nimo ang Ginoo ng Sabado? Dili pa mina. Kamo Brad. Kung mauni imong mindset nga pasimbahon nimo ning Ginoo sa adlaw Sabado, mindset nagyawa, Brad. Tanawang yawa gitintal sa Kristo. Ay sa. Tanawang yawa gitintal sa Kristo. Paminaw sa tanawang yawa gitintal sa Kristo. Hatag na ko nimo ning tanan, luhod ka na ko gusimba, pasimbahon yang Ginoo. Nya ikaw pasimbahon po nimong Ginoo nang Sabado. Kay bao ka unsa nang termino Sabado? Saturday? Wala ko. Saturno? Ang Ginoo. Hoy, Ginoo ko. Ba. Diwang ka maminaw. God mo na naga. Wala ba ko gay pasimba na ko ang Ginoo sa Sabado, ikaw gabot-buot yung ka. Ikaw ram nagaingon nga gisimbas Ginoo, gabantay Ginoo sa Sabado, gasimbag Sabado. Nya ako lang noon sa taong kang pasimbag Sabado ang Ginoo. Brad, matay Brad. Ayaw sa lang ng Sabado, matay Brad kada halos diri sulod sa Badista Brad, Sabado. Parte sumuda na gyud ko sila yung mga bago-bagong isyu ani. Ay, bagong isyu. Sige, itatag bagong isyu. Asa man mabasa nga si Maria to naglangit. Kung nakoy mabasa sa Biblia, ang kuno nimo nga sa Badista sinagugas yawa. Dili, ayo tubugas na. Lagay kung kondisyon Kung may mabasa ko sa Biblia nga si Santa Maria nakasakag langit, admitahon nimo nga sa Badista sinagugas yawa. Unsa? Adventista? Kung may mabasa ko sa Biblia karon nga si Santa Maria na naglangit, admitahon ba nimo nga kanang 70 Adventist General Conference nagugag yawa? Dili ko ma-admitar na. Di po ko mabasa, di ka mo admitar gansi ko. Kay ana man si Kristo, ana si Kristo sa Biblia ba? San Marcos 16:16. Atras tas 15. Lakaw kamo sa tibuok kalibutan ug iwaling mayong balita ngadto sa tanang mga tao. Ang mutuog magpabunyag maluwas, apan ang dili mutuo silutan. Nya kay og mabasa na ko sa Biblia, di man pud ka mutuo. Di man tuyo simbahang Katolikong ilaglag kag impierno, tuyo masimbahang Katolikong luwason ka. Dafa kung di ka mutuo ana, ano na lang senaryo. Kung may mabasa ko sa Biblia, admitahon nimong anak kasyawa. Sige daw, asa man mabasa. Admitahon nimong anak kasyawa. Kanang litra por litra. Lagi, Brad, ayaw. Brad, ang prinsipyos Biblia atong sundon, ayaw ng prinsipyos panghuna-huna ninyo. Ang prinsipyos Biblia si San Pablo ay panginaw sa. Ang prinsipyos Biblia si Kristo nag-ingon. San Lucas 10:26. Nga ang unsa may giingon sa kasulatan, giunsa mo man kini pagsabot, di ba? Ningon si Kristo ana. Si San Pablo namulong pod sa Biblia nga ang litra nagapatay apan ang espiritu nagatuhop sa kinabuhi nga may katapusan. That's why nga dili ayaw ipanugid ng inyohang panghuna-huna ng panghuna-huna sa Biblia. Kung Biblia kinahanglan tag pagsabot ana. Kay kung moingon ta nga litra por litra, kay moingon ta nga litra por litra gay atong pabasa sa Biblia, asa man ibabasa sa Biblia ng 70 Adventist General Conference. Di ba wa? Okay, man, bitahon nimo kung na ko'y mabasa, nakasyawa. Ana na lang. Bot, wala kay mabasa.
Kung may mabasa ko. Oh, sige, basahan lagi. Oh. Kung na kay pero di ko mo admitar nga. Dili gansi ko. pwede Dili ko mabasa gansi ko. Gansi ko. Pwede raman po ka moingon. Pwede raman po ka moingon na ang pundok sa 70 Adventist. Gansi ko. Pero hulaton ako yung pag-admitar. Gansi ko. Ayaw ko ing nabrad. Abrihan. Ayaw ko ing nabrad nga. Pabayron ko ni mudaan pa ng parselo pa maabot. Nang-scam palang inoon ka. Palagi, digi ka Nay, mabasa sa Biblia. Sampag ka ng inyong Biblia nga nailugong 70 Adventist akong basahon. Sige, nga si Maria to naglangit. Pero admitaha sa daan nga anak kasyawa. Dili ko. Basta di ko admitar. Di po ko mabasa. Dili ko Di po ko mabasa. Tablatang duhaan eh. O sugot ka gibuti ka nga ang Katoliko iya si Awa. Og di na ko mabasa. Mo admitar ko Katoliko ya siya, og di na ko mabasa. Go. Ay naman. Adlock niya pon. Adlock niya pon. Yun ka ba? Sige. Basahan ka lagi. Bahalag imo kung ingnon nga anak si Awa. Dili ko mabasa na. Gansi ko. Kauban ras gingo, sige hatag sa bayadaan. Di pala nimo ihatag ng parcel, parehitong nihatag og bayadaan sa Facebook ba kay gatransak og encyclopedia. Hinatag ba to si sponsor? 1,500 jud akong nabayad ato. Hatag sa daag bayad brad, ingko para asam na. Kay diha na mo kuhaw ng mga bayad sa shipping fee. Kita po taong ni salig kay kuno gatransak gud lami king conversation kay ipadala lagi encyclopedia. Tulo ka adlaw, gigi-block na lang ko sa Facebook. Dili kay ikaw may nag-live diha. Mo lagi mangutana ko. Ato nang klarohon. Ug naa kay mabasa di pasahon sa yon rana. Pwede nay kondisyon. So man ay lain na wala na kondisyon. Ayun. Unsa man ang kondisyon gansi kayo brad. Gansi kayo si Kristo bitaw na may kondisyon. Ang mutuog magpabunyag maluwas apan nandili mo to silutan. Alang supako ni Manas Kristo, mayon kang Kristo nga. Unsa man na oy na may kondisyon. No day di ko magpabunyag basta mo tuoyan ko. Ana. Di po na pwede. Di kay mabasa gid ba? Klaro. Nay mabasa. Basahan lagi. Di sa kondisyon sa kay wow, proceed sa laing topic. Sige, admitar na lang ka nga wagi kay mabasa. Okay na ako'y mabasa pero dili lang nako basahon sa kay di man niya dawaton. Pero ako mangutana ko isa ka pangutana lang. Isa lang ka pangutana. Okay ra nimo? Sige. Okay. Mutubag ra po. Wa ko'y matubag di. Sige. Diing sita sa Biblia giwali sa mga apostol si Ellen Goldwhite nga mensahirag propeta. Diing sitas na. Wala gina sa Biblia. Patay. Baday pa. Gali ka makabasa gid. Samot na nang si Ellen White. Nayon kay niingon man si San Pablo's Biblia gud brad nga kaning nasa gipadayag sa Galacia 1:6 padung og kining 8:9 nga bisan kami usa ka anghel gikas langit wali og ebanghelyo nga lahi sa mong giwali patunglo nya wa mo din na giwali sa mga apostol laing ebanghelyo Magisto giwali sa apostoles wag yapon ka natunong kay ay sa wala man ta mangutanag natunong ba mig wala. Basta kay si Ellen White kay wala man din nagiwalis mga apostol, buot ipasabot laing ebanghelyo gina siya. Buot na pud ka. Kay ikaw kusog bagay ka mo claim nga ang gatugod si Kristo. Bagid kay mabasa sa. Na usay di brad dili ako nag-claim na brad mismo ang mita nga imong gigamit kanina mo nagtugan.
Biblia man ang gingon. Biblia naa Japoy mabasa sa Biblia pero kondisyon gyapon ni ron. Asa ka makabasa ang ang Katoliko si Kristo. Lagi naay mabasa. Asa ka namuha ng Biblia na. Be, basis Biblia be, di man jud nimo dawaton. Ako na man jud koy mabasa dire. Pero di man gid nimo na dawaton, nasayod man jud ko nga bisag lokdo pa kag Biblia dia, bisag imudmud pa ning naong nimo sa Biblia, bisag pag ihinubig kape pa nimo ning Biblia buntag udto hapon. Di man jud ka mo tuo nga si Kristo founders Katoliko. Karon akong pangutana, kinsa may founders Katoliko ug di si Kristo? Be. Asa man po di mo na mabasa? Kristo? Asa mabasa sa Biblia? Litra por litra og di si Kristo katukod kinsa man? Pe. Sige, awan mo basa kuno sa Katoliko. Angkon na lang kita. Dili, Brad, kami Brad. Ako lang sa ning husayon Brad kay daghan kay pastor bitaw ingon nga ano man mga Katoliko nga sige mag-angkon. Natural man na sige mag-angkon kay in the first place nangangkon man mo. Kung wala pa mo nangangkon di mo angkon oy paniragod na nakoy lote. Imong angkonon nga ako man na natural mo claim ko kaya ako'y tagiya ng lotiha nya imong giangkon. Munang kami sa among pag-claim paminosa kami sa among pag-claim mohatag mig ebidensya proof o naami ko ano nami ka ng titulo gid ana. Na titulo original legit yun yung titulo. Nya ikaw hingclaim ka. Usa may mong basihan ana nga imuha ng yuta. Hay ako man katong gibunlayan tong mais ni Lolong. Ana ra ka. Nya kami toy nananom diag saging gilimpyuhan pag ginamo to dito dapit sa ubos. Mana amo kauban ra na ana. Kami tagiyaan ni simbahan ng ano man naas Biblia mong doktrina. Hoy Ginoo ko. Hoy. Sige. Sige daw, basahan na daw. Unsa man? Basahan na daw. Naamay, Brad, ingon si Kristo. 16 sa San Marcos, ang mutuog magpabunyag maluwas, apan ang dili mutuo silutan. Bisan pagbasahon na sa Biblia di man jud ka mutuo. So ari lang ta. Kuan na lang nato ni. Kung may mabasa ko sa Biblia nga simbahang Katoliko Romano gitukod ni Kristo Biblia ha. Admitahon nimo karon nga. Ha? Upo na imong gibirahan. Kay ako lang giklaro ha katugali imong gingon nga panta. Ayaw na lagi to atong panta kay humanam ta nahusay atong. Sige kag balik-balik atong panta. Sa mataw na. Madugay ka na balik-balik na magpanta, masipyat kag lito ka na, panty na maging dugay. Anabi na. Sige na, basahin ako. Noon sa ako lang gitipay ko ba kay ngano madunggan mo ka sa live god niya ingoy kag panta tanang tao nga dili mo na tanang tao. Wala mong kumuyong panta tanang tao. Kinsa may gaingon mo panta tanang tao? Ikaw naman gaingon na. Tanang butang dili na tao. Diba? Akong gipasabot nga diha na suwat sa Griego sa San Marcos 2:27. Panta anthropos dili. Anthropos rana. So pag moingon tag anthropos, sakto tong imong giingon kanina, human being. Pag moingon nagali tag all human being, apil mga hintil, apil tong bisag mga satanismo pang relihiyon, mo na nga gamitan na sa Griego dag panta anthropos. Nangutana mga wala may panta anthropos diri wa bitaw na nakasuwat dia kay anthropos ra man na. Oh, di ba niingon si Kristo dia nga gibuhat ang adlaw igpapahulay alang sa kayuhan sa tao, wala ang tao buhata alang sa adlaw igpapahulay. Mo nang gitagaan ka na kog senaryo, ang sapatos gibuhat na alang sa kayuhan sa tiil. Wala buhata ang tiil alang sa kayuhan sa sapatos. Entonces, natay katungod dun sa unsang sapatosa ang ato ang pilion ug mo palit kag Fila, mo palit kag Nike, mo palit kag Adidas, imuha na. Alang man as kayuhan si Montil. Di kay ang tiil may kayuhan sapatos, taka ra mo gud. Kasabot na kuha na Oh, nakasabot. Sige, balik-balik ka na. Pursit taglain. Balik ka ni Sabado. Moro na master ni mo. Master man nagpahuway. Be, Brad, naaman sa Biblia, Brad. Gituman ninyo ning Biblia, Brad, wala.
nagtuman kita sa Okay. Biblia. Naaman sa Biblia kay tuman makanyo ning Biblia no. Nga patyon si bisan kinsa ang nagtrabaho sa adlaw igpapahulay. Ang pangutana nako brad, pila na may gipatay sa 70 Adventist brad? Ug mao nay basihan murag una jud kang mapatay. Sa. Pila na gipatay sa mga 70 Adventist? Kabalo ka. Tubaga lang, pila na may gipatay sa 70 Adventist? Tubaga lang. Wala man may gipatay. Wala mo katuman sa Biblia? Nga bisan kinsa ang magtrabaho sa adlaw igpapahulay kinahanglan patyon ka na. Nagali mga sabadista na masayro pagmotor. Adlaw igpapahulay na. Nya, wa pa man din mo napatay, wa mo katuman sa Biblia. Purbidang paita. Tiyan perte mo bright mo ay. Oy, ayaw ko niya bright kay. Wala biya ko na mahayag diri nga bright kay kung pagkatao ikaw dugangan gyud na nimo gyud sa. Bright kay dagan kang gidungag pod. Dagang gidungag. Ningon di ko gidungagan ako ning Biblia. Kamo wa day mo gadungag sa Biblia. Nabaday may gidungag. Gidungag na mo. Wala man nas Biblia si Ellen White nganong inyo man ang giwali dungag na. Uy, wala man mi Santo Papa 666. Santo Papa 666 na ba nas Biblia wala gidungag na ninyo. Ay. Daniel 7:25. Daniel 7:25 katumanan Katoliko na mabasa wala dungag Japon. Sus. Gisulat din na sa Biblia nga ang 666 Santo Papa. Ngano man inyo mang iwalis inyong amigo nga ang 666 Santo Papa. Nakabalo lagi ka na lagi. Ay updated kay ko sa inyo. Oy. Updated kay ko sa inyo mga panaot sa Katoliko kay sige tag-atang ana aron na punta iwali diri. Niya. Panaot ay. Ngano panaot ko na nga. Nang higugmao na tawo. Panaot. Wa de mo nanaot sa Katoliko? Anong nanaot mga sige ra mo panaway sa Katoliko nya wa manaot binuang. Sos. Latawa inyo duha ka mga vlogger sa amig ug si Alado di ba nareklamos na itong Columbus? Sara di na pagpanaot? Ndoy, piling banal santong kabayo. Brad, pesra ta ha kay migo ra ta. No hard feeling. Ayun sa kumandihay. Ana, magkita ta personal mga piragod tag mangisna kanang daplig dalan, magpicturean na ra gud ta ba? Dili gud ta magdumot. Actually dumot tas pagtuo pero sa personal migo ta. Migo ta. Ana ra basig magtanom kag kasuko bahay nigkita datong duha to araw. Mao ginay ka istorya nako karon nandiyo ka. Bantay lang ka kay nakoy 45 are wa makabuto. Ayaw ana. Ayaw. Migor ta, peso ta ha. Okay, migor ta. Ima. Mautana ko nimo ba? Mutubag ko nimo ba? Unsa man? Sige, mangutana ka nako mutubag ko nimo ba? Unsa man? Sige. Ang Katoliko nagsunod po sa Ginoo. Nagsunod sa piting sunodas Ginoo kay gasupak-supak pamis Ginoo. Wa namin nagpasakop sa simbahan gitukod. Tuwa namin nagpasakop atong simbahan nga resulta sa palpak ug gitukod sa buang. Ikaw ay tingin niya may. React. Anong react man ka? Tinuod siguro, react man ka. Ay, react. Ngano si Kristo kay nag Wabi ako sa kadila nga, wabi ako naghingalan og kinsan simbahan na ha. Pero dapat king react ka. Ay mo problema na nimo. Wala mo na problema kay bahala king anawon yung iglesia. Ay Brad, ngano man day Brad, wala ko naghingalan Brad. Pero murag ikaw may nasakitan na ni siguro mo. Pero masakitan man ko nga di man ako igimin nimo. Kung sa itong ginulti, panilimon sa Ginoo na. Muna ako ga sunultian biya nga dili ta makapasakit. Ani ba Brad? Ningon ko nga ako Brad, nagtuman ko sa Ginoo mo nang wala ko nagpasakop ani simbahan nga gitukod og buang nya bungas kanang resultas palpak.
Ningiriak man kadayon nga mo ko manghingalan og sabadista na. Unsa man nga? So may react na ko nga ingana mo kog swito kay ka. Oh, Ora. kadaghan nga yung simbahan kay gitukod og buwang nya. Wa ko nang hingalan nga inyuhan ha. Nya mura magalingo-lingo ni mo ulo, mura maganaw, mura ana ba, mura kani, mura kasumbago na gini ba yam. May istorya dai nimo. Wala, bisan pag ikaw kung kay istorya, nya tumong na ko na dito sa laing sikta. Sakitan day ka, nahingalan day kung waman. Ah. Padalo man ko kung sa gimin gud nimo, dili na ta magpa. Sige bro, ani bro, unsa may sige natubag na nako to bro kanang nagtuman ko sa Ginoo bro. Ambak ni Sabado gyapon ta padulong ani. Mayo kay nagtuman gid mo. Pero giusap gyud. Ha? Giusap. Motuupod ang katikismo ninyo. Nagsulti nga giusap ninyo ang pagkabalaan sa Sabado ngadto sa Domingo. Kuan, ayaw putla naman na sumpay. By the authority of the church nga gitukod ni Kristo. The more nga imuhan ng gamiton ang Catechism of the Catholic Church, the more nga imong gipamatud-an nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo Katoliko day kay ngano man mo connect ka na sa San Mateo 16:19 unsay dili nimo diri sa yuta idili sa langit, ang itugot nimo diri sa yuta itugot sa langit. Next question. Ito nga ayusa day kayo na. Oh! Good. Wala na. Kiss close. Ayos na kayo. Gilay. Next question. Sige. Asa po ka makabasa o kanang kuan? Kanang manguros o magampo? Manguros o magampo? Mutana. Ang term panguros brad sa Ezekiel Kapitulo 9 versikulo 4 padulong 6 gipatay sa Dios Amahan si bisan kinsang dili kahibalong manguros. Disgrasya jud kaani ron. Yang ano mang manguros mi inig paminaw sa ngano man inig manguros mi magampo mi. Natural. Unsa maning panguros? That is the shortest form of worshiping God. Kay gihimaya o gisimba nato diha ang Santissima Trinidad. Tulo ka persona sa usa ka Dios. Mo nang iniglitok natos panguros sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Kamo kay wala man mo kauban mo siyawa kay nyawa di kahibaw ana. Next question. Kung mo giingon sa Ezekiel 7. Oh, 7. 6. 9, 4, 6. 9:4:6. Oh. Ezekiel 9:4:6. Naa sa Biblia sa Kristohanong Katilingban akong gibasa. Ezekiel 9:4. Basahon na ko ha. Basahon na ko ha. Ay, basahon na ko. Magbasa sa ako. Di ako sa basa Biblia sa Kristohanong Katilingban akong basahon. Kaya ikaw may nangutana, akong tubagon eh. Okay man. Kulong basahon o tanawa o. Ay, wala piki man na imong Biblia, piki man na. Ang Biblia wala man na imprimatur. Uy, Ginoo ko. Biliba din na. Wala din na magamit. Sir, basa ko na reference book na pwede na mo nang magamit pigdagang translation. Pero the fact nga kung kamatuoran na guys gutan, wala na, di na madawat kay wa imprimatur. Sus porbida. Tanawa sa bari rin din na. Aman. O Ezekiel, lahi man tag content kay ang Biblia man ay mo katong King James nga bugna. Nagali ko ana dire duha ka buok, tulo. Napay logo ang duha ka buok ani sa Seventh Adventist. Gihubad na sa Philippine Bible Society. Ang Philippine Bible Society ngano nihatag ninyo og certificate of authorization nga mamutang mog logo ana sa inyong simbahan? Kamo gitagaan pud mo. Namutang din mig logo anang amo ang Katolikong waman nga igo ra man ming mipirma anang Philippine Bible Society. Kay wa mo pirma ang Katoliko ana wagi Bibliang maproduce ang Philippine Bible Society. Ikaw bitaw Brando kay murag buutan kay kagong paminaw ba murag gamay nagkulang magbintista. Huy. Kay feel ako Brad. Kung imo kung ipa-adventista Brad, kung mayud-yud kag impierno ay kog imo. Sa man ka. Mayud-yud ano kag impierno. Basahon nato ning libro sa Seventh Day Adventist kay para makaibaw ka.
Ikaw ra may sabadista nga murag wala kay balo aning inyong libro. Oh, dera oh. Last day event kay ang Bisaya ani to asilalom. Ila ko makuot. Last day event ta. Dili po na Isa. sa Gisulat ni Ellen Goldwhite. Dera oh. Pakita na ko ni. Oh, kita ka na. Oh. Pahina 54. Andaw Kapernaum, ikaw Kapernaum, Seventh Day Adventist. Ha? Who have had great light, kinsa adunay dako nga kahayag. Yahaya sad. Which art exalted into heaven, nagibayaw ngadto sa langit. In the point of privilege, sa puntos kahigayunan, shall be brought down to hell. Pagayodioron ngadto sa impierno. Na! Kunya yamong ko nimo? Stilan Ginoo. Saon man na nimo paglikay nga libro man na ninyo nagtugan nga ang mga 70 Adventist gipangyud-yod sa impierno. Hoy. Paita. Nya. Sa tumoy-tumoy. Sa tumoy-tumoy. Basta kay sabadista giyod-yod yung impierno. Nya mingon pa kag tumoy-tumoy. Wala na numoy-tumoy ra mo sa kalibutan, di na mo kasakag langit. Tuwa bitaw inyong mga magwawali uban to kung gipangutana usay meaning anang ide sa after death. Na delikado ka after death ratataman din nata malangit. Na Kinsa may gatudlo anang after death. na balo ninyo badlungan ang inyong mga kauban mo ni resulta ninyo nga wa mo'y magisterium taka-taka mo panudlo ba. Inyong pastor ningon nga walay relihiyon makaluwas. Nya tanawas amik vlogger sa sabadista. Gaw, naay relihyon makaluwas gaw. Gi-explain pa niya sa meaning sa relihiyon. Amo to gasay tinuod nilang duha to. Sama pa yung meaning anang busy be. Ang kanang ide brad, ano domini na sa Latin? Ano domini? Lagi Kanang BC before Christ na ang naghatag termino anang duha usa ka munghi sa simbahang Katoliko ni adtong 6th century. Si Dionysius Exiguus. Gamit-gamit man mo ana nga wa mo'y labot ninyo ana. Kakar magadiya. Sama ra gud ang kapitulo sa Biblia nga gibutang ni Cardinal Hugo de Santo Caro. Og ang bersikulo si Father Sanctis Pagninos usa ka Dominicanong pari nganong gagamit-gamit man mo ana. Pagama mo ginyong Biblia oy. Tanawa ni mga Muslim brad, tanawa ni mga Muslim. Gagama sila ilang relihiyon nga Muslim, Islam. Na sila ikaw galingon nilang Biblia gitawag Quran. Kamo usa man ninyo ha, uya mo. Simog pangilog ikas Katoliko mo na makasaban yung Muslim madugay. Unsaon man ninyo minsan di mo mo magkay nag Biblia. Mensahe. Ha? Di ka magaminsahe og di nimo pabasahon ang uban og ikaw magigahimo. Di ang may gani ni ang Katoliko brad, pasalamat yun mo sa Katoliko brad kay ngano. Dili mihilig kaso, di sad mihilig reklamo. Kay kung nahilig pa mig kaso brad, nga priso na siguro mo nga naman kawat man ang inyong style. Nanguha mog Biblia nga dili gikan sa inyo, anya gikuan pag inyong libro 66 na lang ka buok. Ti man ni bayan ang litrang pastor, unom ka buok, ikumpara na inyong Biblia ang 66, 666 na. Ayaw kalimot, numero 6 paborito siya wa. Nagaswito ka gigayon nimo no. Ay, natural. Di ta magswito-swito, malaglag tag-apilan eh. Mao na kay base sa inyong libro, laglagonon mo impierno, nangamong na lang ka, ayo pangamong oy. Dili man mo na tarong. Tarong. Goodbye. Listen to your mama. Kremang. Dili ba na maayo nang magbuot ratagkuan, buot ratag. Naka, Brad, naka ni libro ha, Brad, wala. Anis lang ato bag. Ha? Ako'y daghang libro. Ipakita ko no, na ba? Kay ron tanaw na to. Dili ako mga libro to sa Pikas. Wala ka, Brad. Ayaw na lang. Ay magpase pa yung naab sa gwa. Kadaghan akong libro. Daghan ko no, bisag wala kay ayaw nang wasos Ginoo ko nya pa minsan pa ka Grego ganina. Apps siguro na. Di lang ko mag-bog kay pero ano na siya. Pero Brad, kabasa jud kag Hebro, Grego, Brad. Ay, magkabasa kay eskwela man ta. Sige. Babasahon ti ka ha. Babasahon ti kag Hebro gyud, Hebro. Yeah.
Mag-ukab kog Hebrew dere. Nya akong idulit ning kamera ani, basaha. Sige. Yan na. Pertihin na nga yusa ba? Okay, pabasahon ti ka ha. Oh, kani. Kana klaro nimo, di lang nato makunan kay koy suga are, klaro nimo. Na, ruga po na ay. O da ana sige. Unsa man na? Pitok-pitok mata, di na ko kabasa ka. Agay. Kung nakabasa pa lang ka, dapat istorya na nimo unsa to siya. Wa man ka kabasa. Pitok-pitok mata nimo. Agay. Sige. Ayaw na. Sakpan. Puro kay kamo to. Sige, Grego ta, kaning Grego. Kay de wala Hebrew ha, zero sa module zero. Grego ta, Grego. Dili na ko kurugon akong kamot ha. Dili na ko kurugon. Kana. Perti yung ayusa na ay. Sa napindot nino na background. Di na ko kurugon akong kamot ha. Paduol na to ni microphone para kani ha, kani. Pabasa na ko ni si Juan eh. Kana ha, kana. Kani bra, doon sa man eh. Kana lang, unsa man na? Kana nas uluhan ta babaw. Ikuan po di i-focus ba? O focus man na, okay, unsa man na? Kanang naka-orange? Kaning nas si babaw yun, kaning uluhan ba? Shading. Nakadalagad lang. Pitok-pitok ya pong mata. Wag na, huna pa rin. Ay, patas gamay, anak. Okay, go. Korlon kay ute. Ilalisin. De kaning, unsa man nas Bisaya? Ay, Bisaya. Kani ba, kanina si babaw nga uluhan, kaning hiding niya ba, hiding. Unsa nas Bisaya? Bisaya, dili mo na Bisaya. Lagi, Grego man ano, binisaya ko na. Dili na mo Bisaya, oy. Madahan di mabisaya. Sakpa nun. Dili basta mag-interpret. Unsa may Bisaya ana? Ako kabalukos Bisaya ana. Unsa may Bisaya ana? Mo ni nakabalo ni basa, but ra dinhi mo day. Unsa may Bisaya ana? Bisaya, dili mo na Bisaya. Lagi Grego na binisaya ko na ako kay Bokos Bisayaan eh. Gohoy. Mao na siya. Brad, ayaw na lang pagpaasip kay maulawan ta ani angaw ipit sa guani ra. Ako na lay Bisaya kanang imong gibasa. Buhat sa mga apostoles na nga libro, ikaw hindi makakabawang Bisaya in taon oy. Ayaw na lang paasip kay kurog simod, no? Hebrew and Greek Bible na ako dire nya ikaw sang gipabasa, galingo-lingo. Ay, ayaw na lang paasip kay wawan ra gyapon dire. Kabalo lang ka. Kung saan pagbasa ang Hebrew. Sige bro, salamat. Bro, kadalang bro. Salamat kay sa panahon ugma na sad ha kay gabi na kayo alas 9:25 na ta. Sige, may problema. Sige. Peace na ta. Walang na. Bro, sige, God bless. Ay, God bless. Sige, ay lang kasuko. Ibasin niya, masuko ka na ko ba? Migor gud ta. Masuko man ha. Ana ba? Peace na ta. Salamat kay sa panahon, Brad. Antod sa sunod kay gayon na. Sige. Sige, God bless. Okay. Na.